bata. Kamusta ka mo karon? Kay balo ko nga, nalipay gayud ka mo tungod kay face to face na. Nakita na ninyo ang inyong mga teacher, ang inyong classmate, best friend. Ug ang uban ka ninyo, nag-graduate na. Nakadawat og ribbons, medals, certificate. Ug nalipay gayud ka mo. Kinahanglan mga bata nga, kung ikaw nalipay, ang Diyos usab nalipay o kinahanglan gayud imong pasalamatan ang Diyos. Unsa man napamaagi aron ato mapasalamatan ang Diyos? Pinaagi sa pag-ampo. Ang pag-ampo mga bata, atong isugid kaniya ang tanan natong mga accomplishment. Dahil mga bata, ampo kita. Atong iduko ang atong mga ulo ug ipiyong ang atong mga mata. Gamhanan og mahigugmaon nga Dios. Salamat sa tanang butang na imong gihatag kanako. Salamat nga ikaw ang among greatest teacher. Salamat usab Ginoo sa kaalam nga imong gihatag kanako. Nga kami nakahuman sa among pag-eskwela ug kami Ginoo nakabarog gayud nga malampos gayud kami sa among pag-eskwela ug sa among pagtuon nga ikaw naghatag kanamo og kaalam. Ginadahi gayud namo ikaw Ginoo tungod kay ikaw ang pinaka the best teacher namo. In Jesus' name, Amen. God has given us a message in the Bible. Every page is full of truth for you and me. He wants us to discover we can be His friend. We need the perfect Savior God promised to send. It's not a secret or a mystery God wants us to guess. He wants us near. The answer's clear. It's J-E-S-U-S. J-E-S-U-S. Who can see everything? S-U-S. Who is the mighty King? S-U-S. Who can do anything? S-U-S. He can save me from my sin and that's why I sing. His name is Jesus. J-E-S-U-S. J-E-S-U-S. God has given us a message in the Bible. Every page is full of truth for you and me. He wants us to discover we can be His friend. We need the perfect Savior God promised to send. It's not a secret or a mystery God wants us to guess. He wants us near. The answer's clear. It's J-E-S-U-S. J-E-S-U-S. Who can see everything? S-U-S. Who is the mighty King? S-U-S. Who can do anything? S-U-S. He can save me from my sin and that's why I sing. His name is Jesus. Bata, gikapoy na ba ka sa sigig paabot sa ginaingon sa Ginoo nga gamiton kaniya in His own special way? Siguro abta na kag 1 ka bulan, 3 ka bulan, 6 months or 1 year o pila na ka tuig imong paabot nga gamiton ka sa Ginoo in a special way. Pero bata, ang Biblia nagtudlo ka nato nga ang Ginoo aduna siya'y tama nga panahon. Kana ang ato ang memory verse karon nga pagahisgutan. Kabalo ka bata, ang pulong sa Ginoo tinuod kini. Makita kini sa Biblia na ang Biblia na ay 66 books o kabalo ka na ay nasulat na siya sulod sa 1,600 years na tunga kini sa Old Testament o New Testament. Nga nagsugod ang Old Testament sa Genesis na human sa Malakay ug ang New Testament nagsugod sa Matthew na human sa Revelation. Ang atong memory verse karon makita sa 1 Peter chapter 5 verse 6. Makita kini sa New Testament nga halos duol na lang sa Revelation. Basahon ni teacher kung unsa ang gisulti dinhi sa 1 Peter chapter 5 verse 6. Nag-ingon dinhi, humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God, that He may exalt you in due time. Unsay pasabot ni ini? Nag-ingon dinhi
sa verse 6, humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God. Bata, sa sige nimo paabot sa Ginoo, kung saan kagamiton, siguro, naghimo na kag imuhang pamaagi, aron mapansin ka. Kung maayo ka sa English, siguro, gipahambog na nimo sa uban nimo ang classmate nga maayo ka sa English. Kung maayo ka mag-draw or mag-paint, siguro, gipahambog na nimo imuhang kaugalingon. Pero bata, ingon sa Ginoo sa iyahang verse, humble yourselves. Sa ato pa, dili magpahambog. Ipaubos ang imuhang kaugalingon kay ang Ginoo, siya ang control sa tanan, ang imuhang kinabuhi. Bata, ug nag-ingon pa gid siya dinhi, padayon nato, that He may exalt you in due time. Dili magpahambog. Ipaubos ang imuhang kaugalingon kay siguro dili pa panahon karon kay gusto sa Ginoo nga mas mag-learn ka pa, daghan ka pag matun-an sa imuhang kinabuhi, kay in a right time gamiton ka sa Ginoo in a special way. Kay bata, kung aduna ka nay Ginoo sa imuhang kinabuhi, gidawat na nimo si Jesus sa imuhang kinabuhi, bata, sa hinay-hinay maglihok ang Ginoo sa imuhang kinabuhi. Aduna siya mga daghan pang plano. Ang importante, gi-submit nimo, gituuhan nimo ang Ginoo, ihatag nimo ang tibuok nimo nga confidence sa Ginoo. Hulat lang gyud ka, be patient, tungod kay ang Ginoo maggamit kanimo. Kung aduna kay ginikanan, sama sa imong mama, sa imong papa, kung unsa man ang naa kanimo, kung naa man kay skills, naa kay talent, o naa kay ginikanan, auntie, nga naga-enhance sa imo, naga-train sa imuha, paminaw bata, sila ang gihatag sa Ginoo kanimo, aron ikaw magmatuto, ug daghan pa ma-learn sa kinabuhi. Pero bata, kung ikaw wala pa kay relasyon kay God, wala pa nimo nadawat si Jesus nga imuhang personal nga manluluwa sa imong kinabuhi, dili gyud ka matudloan sa Ginoo, dili ka niya magamit in His right time, tungod kay ikaw wala pa kay relasyon sa Ginoo. So karon ang panahon nga dawaton nimo ang imuhang manluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Siya perpektong anak sa Ginoo nga gipakatawo dinhi sa kalibutan, namatay siya sa krus, nagpaaga sa iyahang dugo, na matay siya ug nabanhaw pagkatulo ka adlaw. Kinahanglan nimo siya dawaton nga imuhang manluluwas, tuuhan kung unsa iyang gibuhat sa krus, ug gisulti nimo ang imuhang mga sala, ug dawaton nimo si Jesus nga imuhang manluluwas sa imuhang kinabuhi. Karon, gipadako ni teacher ang ato ang memory verse aron makita ninyo. Tanawa. Atong basahon ulit, magsugod ta sa verse, basahon nato ang content ug mahuman na usab kita sa 1 Peter 5 verse 6. Ready? Sabay ta. Ready? Go. 1 Peter chapter 5 verse 6. Humble yourselves therefore under the mighty hand of God, that He may exalt you in due time. 1 Peter chapter 5 verse 6. Karon bata, tabunan nato ang word nga humble yourselves. Ug isulti ninyo kini nga tinabunan ni teacher. Sige. 1 Peter chapter 5 verse 6. Go. 1 Peter chapter 5 verse 6. Humble yourselves therefore under the mighty hand of God, that He may exalt you in due time. 1 Peter chapter 5 verse 6. Karon, tabunan na nato ang humble yourselves, dungagan nato sa word nga mighty hand. Humble yourselves o mighty hand. Sige, sabay-sabay ta. 1 Peter 5 chapter 5 verse 6. Ready? Go! 1 Peter chapter 5 verse 6. Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God, that He may exalt you in due time. 1 Peter chapter 5 verse 6. Karon, tabunan na usab nato ang verse nga 1 Peter chapter 5 verse 6. Sige, sabay-sabay ta. Go!
First Peter chapter 5 verse 6. Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God, that He may exalt you in due time. First Peter chapter 5 verse 6. Karon, wala na'y kopya. Atong memorization, sabay-sabay kita. Ready, go! First Peter chapter 5 verse 6. Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God, that He may exalt you in due time. First Peter chapter 5 verse 6. Hello mga bata! Ako si Teacher Joy. Ug ako mag-Bible story sa inyo karon. Andam na bumuminaw mga bata? Adunay usa ka mensahero nga miadto ilaha David. Ug pagkakita nila David ani mga bata, nakuratan kaayo sila kay hugaw kaayo ang itsura sa mensahero, no? Ug gisi-gisi ang iyahang si Nina. No, sa ilahang panahon mga bata, kung ani ang itsura sa usa ka mensahero, ang buot pasabot ana, aduna kini dala nga dili maayo nga balita. Katupag yung time mga bata, nag-celebrate sila David ug iyang makaubanan ug iyang pamilya kay di pa daog sila sa Ginoo, batok sa ilahang nga kaaway. Apan pagsulod ani sa usa ka mensahero dito sa ilang syudad, na-alarma kay si David pagkakita niya ni ini kay hugaw kaayo ang mensahero, kaluluoy kaayo ang iyahang itsura. Ug gipangutana kini ni David. Asya di asa ka gikan? Ug iyang tubag, "Asya gikan ako sa kasundaluhan ni King Saul ug nagtakas lang ako dito Ug si David mga bata, kabalo na siya ana nga katong mga kasanduluhan ni King Saul, nakig-away dito silang kaaway nga mga Philistine. Ug gipangutana siya ni David na kamusta sila dito silang pagpakig-away sa mga Philistine. Ug ang tubag sa mensahero mga bata, unsa kaya ang tubag sa mensahero no? Ang iyang gitubag mga bata nga kanang ang mga Israelites napildi sila, umidagan sila, nag-give up sila pagpakig-away dito sa mga Philistine. Ug labaw sa tanang mga bata ang ginahulat jud nga tubag ni David ay ginakahadlukan. Ang tubag sa mensahero nga pati si King Saul yang anak nga si Prince Jonathan namatay po sa ilang pagpakig-away dito sa mga Philistine. Ug pagkadungog anak ni David mga bata ug si mga kaubanan nasubok kay sa mga bata, naghilak sila ug gigising nila ang ilahang si Nina. O kung saan na lang kaya nakaroon mga bata, no, wala na'y hari ang Israel. Kaya patay naman si King Saul. Apan si David mga bata, nasayod siya nga, siya ang himuon nga hari sa Ginoo, di ba? Dati pa, bata pa si David, gi-anoint na siya ni Samuel, ni Prophet Samuel, aron mahimo siyang hari sa Israel, sa tibok Israel. Apan si David, wala siya nagdali-dali. Nagulat siya sa plano, sa perfect time, sa Ginoo din sa iya nga kinabuhi. No, dapat ikaw pud bata, ing anak pud ka, sama pud ka kang David. No, dapat magpareha ka kang David mga bata nga, muhulat la sa plano sa Ginoo din sa imo nga kinabuhi kung nailhanan nimo si Jesus, ug na si Jesus sulod sa imong kasing-kasing, dapat ikaw ang bata nga kabalo maghula, dili magdali-dali, dili ikaw nga kanang ikaw lang magdesisyon sa imong kaugalingon na maghimo plano sa imong kinabuhi. Dapat always nimo i-acknowledge ang Ginoo. Ingon pa diri sa 1 Peter 5 verse 6 atong pagbabasahon. Pagbabasahon din sa Biblia, 1 Peter 5 verse 6 nga nagbusa ipaubos ang inyong mga kahugalingon ilalom sa gamhanang kamot sa Dios. Aron siya magbayaw kaninyo sa hustong panahon. Dapat ikaw bata, dapat habang nagahulat ka sa kabubuton sa Ginoo sa imong kinabuhi, dapat always ka mapaubsanon kay in the right time, in the perfect time sa Ginoo, ang Ginoo ra magabayaw din kanimo, no? For example, gusto ka maging president sa inyong classroom, sa inyong mga classmate, dapat hulaton nimo ang Ginoo nga ang Ginoo mao magapili kanimo o kanang example gusto nimo na kay award, no? Or makadaog ka sa contest, no? Hulaton nimo kana kay ang Ginoo lang magabayaw o magapamuhat anak diha sa imuha nga kinabuhi. Sama kang David mga bata. O kabalo ba ka bata? Si David habang nagahulat siya sa plano sa Ginoo din na siyang kinabuhi, ayang gibuhat, always siya na makikistorya din na sa Ginoo. Pinaagi sa unsa man, makikistorya ta sa Ginoo. Pinaatama mga bata, pinaagi sa pag-ampo, no? Tapos
ginungutan na si David sa Ginoo nga Ginoo, maadton ba ko sa syudad sa lugar sa Juda? Anang Ginoo, oo David, adto ka dito ug dito ka mamapuyo sa lugar sa Hebron. Ug giuban niya iyang pamilya ug iyang mga kaubanan ni David. Ug pag-abot nila dito sa Hebron mga bata, nag-adto ang mga elders dito sa Juda ug giadtuan nila si David kay si David ang ilang gusto mahimo hari. No gikorona butang nila korona si David ug mga royal robes ug gi-anoint nila si David aron siya mahimong hari dito sa Juda. Apan mga bata, dili na mo ang plano sa Ginoo sa iya nga kinabuhi kay ang promise di ba sa Ginoo sa iya mga bata nga mahimo siyang hari sa tibuok Israel, dili lang sa Juda kay ang Juda usa lang na siya ka part, no? Usa lang siya ka syudad dito sa lugar sa Israel, no? Apan ang promise sa Ginoo kaniya nga tibuok Israel siya mahimo hari. Apan ang si David nagulat lang gyud siya kung sa ang plano sa Ginoo siyang kinabuhi nga maabot gihapon na nga time nga mahimo siya hari sa tibuok Israel. Pero na adunay usa ka commander si King Saul sa iyang mga kasundalohan, ang pangalan kay si Abner. Dili siya magsugot nga adunay hari kay gusto niya, ang gusto lang niya nga hari mo ang kinamanghuran nga anak ni King Saul nga ang pangalan kay si Ishbosheth. Ug ang katawan sa Israel mga bata, dili sila tanan na nag-agree kay ang gusto nila si David ang mahimong hari ug ang uban gusto nila nga si Ishbosheth ang mahimong hari. Ug tungod ni anak mga bata, nag-away sila, no? Nag-away ang mga katawan sa Israel. Ug sa ilang pakig-away mga bata, namatay ang igsuon ni Joab. No, si Joab mga bata, mauna siya ang commander ni David sa iyang mga sundalo. No, ug kani ang nagpatay sa igsuon ni Joab mao si Abner. Ug si Abner pud mga bata ug si Ishbosheth nag-away pud sila mga bata kay ana man si Ishbosheth basig imo ang plano kanang kwaon nimo ang ako ang gingharian ang ako ang kingdom ug ni suko so pagkatungog ato ni Abner nasuko kayo siya kang Ishbosheth ana siya nga sukod karon dili na taka tabangan kay si Ishbosheth mga bata dili kayo siya kanang isu ug kusgan nga hari tapos karon ana si Abner nga sugod karon kay David nako. So ni adto si Abner dito akang David. Ug nagkig-friend siya dito akang David. Ug gi-encourage niya ang mga leaders dito sa Israel na si David ang himuon nila nga hari. Ug friend na sila ni David. Pagkabaluan na ni Joab mga bata, nagsuko siya ug nainggit siya mga bata, nagselos siya kay si Abner ug si David naging friend na silang duha. Ug anak si Joab nga basig pulihan ako ni Abner, basig pulihan ko ni Abner, basig siya ang himuan nga commander sa sundalo ni David. Ug pagkabaluan na ni Joab mga bata, aduna nagplano siya ug pag-ulit na ni Abner, gipatawag balik si Abner ditoan. Dahil gisugo si Joab nga mensahero, gipatawag nila balik si Abner, gipabalik niya dito sa Hebron. Ug gidala nila si Abner dito sa mingaw kaayo nga lugar nga walay tao. Nga walay tao mga bata. Ug ori na si Joab mga bata. Iyang plano, patyo niya kinsa si Abner, no? So, gipatay gyudaay niya si Abner mga bata. Kay tungod lang ato, kay nainggit siya o nasuko siya. Kay basit abi niya pulihan siya ni Abner sa iyang pagiging commander sa mga sundalo ni David, no? Sala ang gibuhat ni Joab mga bata, no? Unsa gani ang sala? Ang sala mauna siya ang ato ang ginaisip, ginasulti o ginabuhat na dili malipay ang Ginoo. Ingon pa diri sa Biblia, diri sa Romans 3 verse 23. Kay ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. No, dili lang si Joab ang nakasala bata. Ikaw, ako, kitang tanan nakasala ta din na atubangan sa Ginoo, no?
Halimbawa, ikaw, para sa ato kang juhod, naguna-una pa lang ka nga, awayon na ako na siya, kay naglagot, ikaw na sa akong amigo, dili na ako na siya amigo. Na, sala na siya bata, dili malipay ang Ginoo ana, nakita na og nadungog na tanan sa Ginoo ang imuhang plano bisag naa pa na sa imuha nga huna-huna, no? Kana mag-inggit ka bata, kung mainggit ka kay naing ana imuhang amigo, na siya bago nga bag, nainggit ka siyang gwapo kaayo nga bag, nindot kaayo nga bag. Tapos dili na siya maayo mga bata kay sala na siya kana magselos pud ka. For example, sa imong igsuon, love man kaayo sa ako mama o ang ako ang mangod. Gusto nagselos ka suko ka sa imo ha. Mangod ginabuhatan nimo bad ang imong mangod kay mas love man siya sa imong mama so nagselos ka. No, sala na bata dili malipay ang Ginoo na o tungod sa sala mga bata nahilayo kita diha sa Dios pero ang Ginoo love kaayo ta niya so ingon pa diriya sa verse sa 1 John chapter 1 verse 7b ug ang dugo ni Jesucristo ang iyang anak nagahinlo kanato gikan sa tanang sala no tungod sa love sa Ginoo sa atoa gipadala niya ang iyang bugtong nga anak nga mao si Jesus no si Jesus gilansang sa cross namatay gilubong ug nabanhaw apan wala siya nagpabili na patay nabanaw siya sa ikatulong nga adlaw no ing anak ta kalab sa Ginoo mga bata aron mahiluan para sa ato mga sala mahiluan nato mga sala gipadala niya ang bugtong nga anak nga mao si Jesus karon mga bata nasubo gid kaayo pag-ayo si David ug iyang mga kaubanan sa pagkamatay ni Abner o gilubong nila si Abner dito sa Hebron ug sa wala madugay namatay pud si King Ishbosheth ug nasubo na pud kaayo balik si David. Ug karon mga bata, ang mga katawan sa Israel, nangadto sila dito kang David sa Hebron ug gusto nila nga si David ang ilang himuon nga bag-ong hari sa tibuok Israel. Di ba mga bata, bata pa man to si David no nga gi-anoint siya ni Prophet Samuel nga mahimo siyang hari sa tibuok Israel. Ug karon lang nahitabo mga bata nga 30 years old na siya, no? Karon lang yun ang perfect time. Nagiplano sa Ginoo, no? Nagitupad sa Ginoo ang promise niya din kang David. No? 30 years old na siya, no? Grabe si David, mga bata, no? Taas kaayo yung patience, no? Sa pagulat din na sa Ginoo, sa kabubuton din na siya nga kinabuhi. Dapat ingana po ikaw bata, no? Pareha po ka kakang David, nga kabalo magulat sa Ginoo, nga sa kabubuton sa Ginoo, din na sa imo nga kinabuhi, no? Mangayo ka sa Ginoo, pinaagi sa pag-ako, nga tagaan ka niya og taas nga patience, o kana mapainom sanon, no? Sabang nagahulat ka din na sa Ginoo. O, di ba, ingon atong verse, baliko na to basa, asa ganito, sa 1 Peter 5 verse 6, busa ipaubos ang inyong mga kaugalingon, ilalong sa gamhanang kamot sa Dios, aron siya magbayo kaninyo sa hustong panahon. Karon mga bata, ang mga tao sa Israel, nag-celebrate sila, no? Gi-anoint na gina si David, mga bata, nagluhod siya, o gi-anoint siya sa mga elders ito sa Israel, o nahimo na gyud siya hari. No, grabe ang ilang celebrate mga bata. Lipay kaayo ang mga katawan sa Israel, no, sa Israel. Kay naa na sila bagong nga hari nga mao si David, no. Dapat ikaw pud bata kung wala pa si Jesus sulod sa imong kinabuhi sa imong kasing-kasing. Karon ang perfect time nga dawaton nimo si Jesus, pasudlon nimo siya sulod sa imong kasing-kasing nga imong personal na manluluwas. Ingon pa sa atong verse diri sa Bible o sa Romans pag-aabrihan. Sa book of Romans, chapter 10, verse 13. Kasi bisan kisa nga mutawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. No, tawagon nimo si ang Ginoo pinaagi sa pag-ampo, pasudlon nimo siya sulod sa imong kasing-kasing. Dawaton nimo siya nga imong personal nga manluluwas. Karon bata, iduko nato atong ulo, ipiyong atong mata. Mag-ampo kita. Ginoo, ginaangkon nako nga ako usa ka makasasala. Nagatuo ako na ikaw gilansang sa cross, namatay, gilubong ug nabanhaw alang sa akong mga sala. Ginoo, karong adlaw mao na gyud ang perfect time nga gihatag nimo kanako Ginoo nga dawaton ko ikaw nga akong personal na manluluwas. Ginoo, karong adlaw ginatawag kita ug ikaw sulod diri sulod sa akong kasing-kasing ug pagalimpyo ang akong mga sala ug ginadawat ko ikaw nga akong personal na manluluwas. Ginoo,
pagulat din na kanimo sa imong kabubuton dinhi sa akong kinabuhi. Salamat Ginoo sa kaluwasan na imong gihatag kanako sa ngalan ni Jesus. Amen. Maayong adlaw mga bata! Kamusta ka mo karon? Kahibalo ko nga, nalipay gayud ka mo tungod kay? Face to face na! Nakita na ninyo ang inyong mga teacher, ang inyong classmate, best friend. Ug ang uban ka ninyo, nag-graduate na! Nakadawat og ribbons, medals, certificate. Nalipay gayud ka mo. Kinahanglan mga bata nga, ikaw nalipay, ang Diyos sa nalipay o kinahanglan gayon imong pasalamatan ng Diyos. Unsa man napamaagi aron ako mapasalamatan ng Diyos? Pinaagi sa pag-apo. Ang pag-apo mga bata atong isugid kaniya ang tanan natong mga accomplishment. Dahil mga bata, ampo kita. Atong iduko ang atong mga ulo ug ipiyong ang atong mga mata. Gamhanan og mahigugmaon nga Dios. Salamat sa tanang butang nga imong gihatag kanako. Salamat nga ikaw ang among greatest teacher. Salamat usab Ginoo sa kaalam nga imong gihatag kanako. Nga kami nakahuman sa among pag-eskwela ug kami Ginoo nakabarog gayud nga malampos gayud kami sa among pag-eskwela ug sa among pagtuon nga ikaw naghatag kanamo og kaalam. Ginadahi gayud namo ikaw Ginoo tungod kay ikaw ang pinaka the best teacher namo. In Jesus name, Amen. Mga bata, kay balo ko nga excited na gyud kamo sa atong bagong episode. Atong atangan ang ato ang memory verse nga igatudlo ni Teacher Mamie. Ang atong Bible lesson nga itudlo ni Teacher Joycel. Mga bata, ayaw i-scroll ang inyong cellphone aron dili mo mawala o masundan gayon ninyo ang atong istorya. Sa dili pa, mabina mo sa kita sa kanta.